Hello mga kadasig, kumusta? Maayong gabi sa tanan no. So karon igsoon ato na pug hisgutan kining mga pagtulun-an sa mga sulpot igsoon. So karon atong tan-awon ang usa ka ah, pakiglantugi sa ato ang higala no sa usa ka sulpot igsoon. Ug atong tan-awon sa Biblia kung sakto ba ang pagtulun-an kamo na bahala ni igsoon no. Ayaw mo kasuko sa kuwa igsoon kay ako igo lang gyud mo pa hibalo or mo palayag sa kamatuoran. Wala na siya personal igsuon kun dili kini pagpahayag lamang sa kamatuoran. So atong tan-awon, atong paminawon kung unsa ang bakat niini nga pagtulun-an nga sulpot. Larga. Unsa may yung pangutana? Oo, pangutanan ako sa imuha ba kanang inyong gitawag og mga pare ba? Mga balaan na siya dili. Nay, kung magtinarong kasi yung pagkapare, mabalaan ka, pero di ka magtinarong, pareho di kang... No, mo explain ko. Ayaw kung sa pawi explain ko, naunsa man kang... Lahi man imong tubag. Ako pangutanan man god. Balaan ba na sila o dili? Wala ko lingon na magtinarong. Sa lang Oh, pagtinarong. nay balaan, apoy mga dili balaan. Ingon direksyon. Ug ang iyang mga gasa mao nga ang uban nahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. So klaro kay mga kaigsunan nga wala gid intawoy pari gisgutan diriya. So gawas ni Kristo nga siya ang katapusan nga nahimong pangulong pari ug siya gid mismo ang pari nga sa katapusan wala nagilain. Sumala sa itong gibasa sa Episo 4:11. So mailan igsuon na kini nga usa ka pagtudlo igsuon bakak gyud ni siya. Bro, asa man mabasa sa Biblia bro nga mga pare nahimong mga balaan? Kala Mga imong pare, pahinganlan karon. Di, kanang naa sa Biblia, sa gipadayag 5 Gs, gingarian sa mga pare. So dito sa langit, di mo gingarian sa mga pare. Bro, unsa man kay tinuod sa inyo bro ang balaan? Patay buhi. Na ay living sense na apoy katong nangamatay na nga nalangit. Ako na i-direct lang ako ang pangutana bro. Kini gwapo ni nga pangutana. Kana si Father Darwin balaan dili. Nagbalaan pa lang. Mo bitaw ning kaming mga Katoliko, todo serbisyo gid mi sa among simbahan kay Sumala sa ikaduha, ingon niya nga ang mga balaan daw adunay buhi ug adunay patay. Ato tanawon sa Biblia kung naa ba. Okay, sumala sa ikaduha nga pangutana igsoon, nag-ingon diri sa Salmo 16:3, may tungod sa mga balaan nga anaa sa yuta, sila mao ang mga matarong nga kanila anaa ang bugos ko nga kalipay. So klaro kayo igsuon nga ang mga balaan igsuon adunay gibuhi ug adunay patay. So nindot kayo igsuon. So ani ta igsuon sa ikatulo nga pangutana, sumala sa iyang gisay sa igsuon nga gikinahanglan daw magpapansin. So pwede din na igsuon, kailangan ka magpapansin kay para mahimo ka og santos. Okay. Atong tan-awon igsuon. para mapansin mis Ginoo. Para mapansin mis Ginoo. Para mapansin mis Ginoo. Para mapansin mis Ginoo. So, sumala sa ikatulo nga pangutana igsuon, nag-ingon diriya sa Episo 2:19. Busa dili na kamo mga dumoloong ug mga umalagi kundili mga talinungsod kamo uban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios. So dili ibig sabihin igsuon na kung gusto ka mabalaan igsuon kailangan lang ka nga magpapansin. No, dili mali na siya igsuon ngano man. Kung atong basahon diri igsuon, klaro kaayo nga din nga anaa na ka sa pamilya sa Dios. Oh, as long as anak ka sa Ginoo, nagsalay ka sa Ginoo, naa ka sa pamilya sa Dios. So you are a part of a holy. O balaan ka igsuon or santo na ka igsuon. Ug napay supporting text na igsuon nga mabasa sa gitawag nga Roma 15:25. Apan karon giingon ko moadto ako sa Jerusalem sa pagtabang sa mga balaan. So ibig sabihin ang mga Jerusalem gyud or ang mga
Israelita mga balaan gyud sila. Og ingon dito moadto ito alam sa pagtabang. So ibig sabihin kining mga tawanan ni mga buhay gyud ni kay angay tabangan, dili ni sila mga patay. Okay, so Mao nang arundugan ka santo sa mong kinabuhi, uban manulod pagka pare, manulod pagka madre, ang uban nagkatikista, ang uban nag CFD para na mapuslan ta sa simbahan ng gitukod ni Kristo ba nara sa tay gamit. Muna nga, mingon ka nga, Father Darwin, balaan ba? Nagbalaan pa lang, di mo balaan na. Nagbalaan pa lang, di mo balaan na. Nagbalaan pa lang, di mo balaan na. So ningon ka nga si Father Darwin nagbalaan pa. So ibig sabihin hindi siya balaan. Sa iyang pagkatao, pero ang iyang gihuptan nga kanang papel, isip pagkapari, balaan na, murabag Santo Papa ba? Mingon ka nga, balaang amahan, Holy Father, Santo Papa. Nga nung nakasala lagi si Pope Francis, kung gutang talang. Ang si Pope Francis, of course, tawhanon, makasana, pero kanang iyang titulo nga iyang giawiran isip, kanang gitawag nato nga mo'y ni dumala sa simbahan mo na balaan kay si Kristo mo dyan nag-imo anak. Mo na tawag nag Holy Father. so sa ikaupat igsuon nagisugot diri nga nagbalaan pa daw sila ug dili na balaan. O atong tanawon na igsuon kung tinuod ba na igsuon nga nagbalaan pa daw ug dili balaan. Nag-ingon diri sa 1 Pedro 1:15 paingon sa 16. Kung dili ingon nga siya nga nagtawag kaninyo balaan magbalaan usab kamo sa tanang paagi sa panginabuhi. 16 kay nasulat na mahimong balaan kamo kay balaan ako. Dili ingon nga nagbalaan o wala pa nabalaan, mali siya. Tungod kay ang giingon ni Rigson nga siya nagtawag ka nato ingon nga mga balaan o kailangan magbalaan kita. Diya sa 15. Diri sa 16 igsoon nagsulti kay nasulat na mahimong balaan kamo kay ako balaan man. Klaro kayo igsuon, no? Nga dili ingon nga nagbalaan kundili ang Dios Gud mismo nagsulti ni ana ngadto sa iyang mga katawan. Napaigsuon kining mga bata igsuon ko atong tan-awon dira sa 1 Corinto City 14 kay ang bana nga dili matinhuon gibalaan diha sa asawa o ang asawa nga dili matinhuon ginabalaan diha sa igsuon nga lalaki kay ang laing mga paagi ang imong mga bata mga dili putli apan karon mga balaan sila. So tan-aw klaro kayo igsuon no nga diin ang mga bata apil siya sa mga balaan, no? Dili ibig sabihin nga mapaabot pa ta mudako para balaano, no? Mali. So napaidugang igsuon. Diya sa Roma 1 City igsuon nag-ingon alang sa tanan mga anaa sa Roma nga mahigugmaon sa Dios nga gitawag aron mahimong balaan kaninyo ang grasya ug ang pakigdait nga gikan sa Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo. Klaro kayo igsuon no? Nga diin mga hinigugma sa Dios nga gitawag gitawag kita aron mahimong mga balaan. O klaro kayo igsuon no? So atong usbon na igsuon na kailangan gyud nato masayran, no? Nga dilin ingon nga kailangan pa ta nga nagbalaan, no? Dili ingon nga alanganin og tubag nagbalaan pa daw, no? Mali. Kundili kita mga balaan gyud ta gitawag sa Ginoo. Tanong sa ama na siya mahimong balaan kana si Father Darwin. Sa diyang mamatay na? Inig kamatay niya hukma, inig kamatay niya hukma, inig kamatay niya hukma, inig kamatay niya hukma. Sa Ginoo kung nasa yung mga nahimo nga mga matarong din sa simbahan mo na gitawag natong individual judgment.
Dirita sa ikalima igsoon. Ingon diri igsoon sa ikalima, ini kamatay na daw sa usa ka tawo, diya na daw mabalaan. Atong tubagon igsoon. Sumala diri igsoon sa Marcos 6:20, kay si Herodes nahadlok kang Juan sa pagka sayod niya nga kini usa ka tawo nga matarong og balaan og iyahang gipanalipdan siya og sa iyahang pagkadungog kaniya nalisang siya og nagapatalinghog kaniya nga malipayon. So kung atong tan-awon igsoon, kining panahon na si Juan buhi pagyud siya, no? Buhi pagyud kaayo gasiga pa ang iyang mataan igsoon. Okay. Ningon po diri igsoon, diya kang Pablo, no, diya sa Episo 3:8 atong tan-awon igsoon, no? So ningon diri igsoon, kanako nga labing ubos sa labing ubos sa tanang mga balaan gihatag kini nga grasya sa pagwali ngadto sa mga hintil sa dili matungkad nga mga pagkadato ni Kristo. Klaro kayo igsuon nga diin dili ibig sabihin mamatay ka para mahimo kang santos, no? Dili kailangan. Tungod kay ang mga santos igsuon buhi gyud na siya as long as tawagon ka sa Ginoo. Unsa pa gid igsuon? Ningon diri igsuon sa Roma 16:15 atong basahon. Pangumustaha ninyo si Pilologo og si Julia, si Nerio, ang iyang igsuon nga babae, og si Olimpas, og ang tanang mga balaan nga kauban nila. So tanaw makita to igsuon kini sila mga balaan ni sila nga gisgutan sa Biblia, o kini sila igsuon dili gini mga patay, no? Mga buhi gyud ni sila. So klaro kayo igsuon nga dako kayong bagkak nga mga pagtulunan ang ilahang pagtulunan karon. Padayon ta igsuon. Mo nang ang simbahan mo deklarar gyud ang simbahan the living saints. Dagan ba ang gipagdeklarar sa una sa simbahan nga buhi pa lang gisantos na. The living saints ba mo nang inikamatay nila automatic canonized dayon. Nga nag-ingon ang simbahan daw ang magdihog sa pagkahimog balaan. Okay, nag-ingon sa igsoon kung dili daw ka madihugan sa iglesia, dili ka mahimong balaan. Kailangan sila gidaw mo desisyon. Okay, atong basahon igsoon. Sumala diya sa gitawag nga Ezekiel 20:12, no? Ingon diri labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlong igpapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Hiyuba nga nagbalaan kanila. Mismo si Hiyuba nagbalaan sa mga iyang kaanakan. So dili di ang iglesia igsuon gapataka ra gid ang uban igsuon, no, nga mga pagtulunan. Grabe ka makak. Unsa pa? Atong basahon igsuon. Diri sa kanang gitawag nga Piso 1:1. Si Pablo, apostolis ni Kristo Jesus, pinaagi sa kabubuton sa Dios alang sa mga balaan nga anaa sa Episo ug sa mga matinumanon diha kang Kristo Jesus. Klaro kayo igsuon, no? Klaro kayo. Pinaagi matinumanon diha kang Kristo Jesus. Si Ginoong Jesus isuon mo adunay authorize nga diin mahimo ang usa ka tawo og balaan. Unsa pa gid igsuon? Diri mabasa sa 1 Corinto 1:2 nga nag-ingon, alang sa iglesia sa Dios nga anaa sa Corinto, kanila nga mga ginabalaan kang Kristo Jesus sa mga ginganlan mga balaan uban sa tanan mga nanagtawag sa tanang dapit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo
alang sa Ginoo sa atong usab. O klaro kayo igsuon si Kristo ang adunay dakong authorize nga mahimo ang usa ka tawo og balaan. Unsa ba gyud? Philippians 4:21 ug 22. Nag-ingon diri igsuon, pangumustaha ninyo ang tagsa-tagsa ka balaan kang Kristo Jesus. Ang mga igsuon nga diha uban kanako nagapangumusta kaninyo. Adunay pagpangumusta igsuon, no? Adunay pagpangumusta sa matag usa ngadto kang Kristo. Sa 22, ang matag bala, ang tanang mga balaan nagapangumusta kaninyo. Labi na gayod sila nga panimalay ni Cesar. Klaro kayo igsuon nga diin kini mga tawhanan ni adun mo ni ang gitagag utoray sa Ginoo nga diin mahimong balaan. Unsa pa gid igsuon atong tan-awon diri sa Kolosas 3:12. Busa managsulob kamo ingon nga mga pinili sa Dios nga balaan ug mga hinigugma sa usa ka kasing-kasing nga sa kaluoy, kalulot, pagpaubos, pagkaaghop, pagkama, pailubsanon. So klaro kayo igsuon. Unsa pa gyud naa pa gini diri sa Episo 3:5 nga sa laing nga mga kaliwatan wala igapaila kanila nga mga anak sa mga tao sama niini karon nga ginabugna niya sa iyang mga balaan nga apostoles ug mga manalagna pinaagi sa espiritu. So espiritu gihapon igsuon, no? Adunay katungod nga diin mahimong mga balaan, no? Mga balaan. So unsa pa gyud? Naa diri sa 2 Pedro 1:21. Kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tawo kundili ang balaang mga tawo sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo. So ang Espiritu Santo gid igsoon ang gagiya og aduna po'y authorize nga diin ka ikaw mahimo nga balaan igsuon. So napay diri igsuon diri sa Roma 15:16. Apan sa akong pagkaministeryo ni Kristo Jesus ngadto sa mga hintil sa pag-alagad sa maayong balita sa Dios aron sa mga hintil nga gihalad mahitungod mahimutan niya sanglit gibalaan diha sa Espiritu Santo. So ang balang Espiritu Santo igsuon aduna gyud usabay katungod. Last igsuon diri sa 11 og ang uban kaninyo kaniadto sama ni ana apan ginuan na kamo apan gibalaan na kamo. Klaro kay igsoon. Apan gipakamatarong kamo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug diha sa Espiritu sa atong Dios. Klaro kayo igsoon. Pinaagi ang Jehova, pinaagi ni Jesus Christ o pinaagi sa Holy Spirit igsoon. Okay. May balaan ang tao anak kung balaan na jud kang santos ka under investigation at sa simbahan mo nang kung gusto ka papanalitan karon gusto jud kang himuon nimong santos si Father Darwin kung katoliko ka magsubmit kag report dito sa Vatican sa causes of the sins nga kanang tawag aning ni ang kadalang ha kay nakoy replyan sa bo Sige bro. panalitan karon namatay simbako lang nga namatay na si Father Darwin kay nabotas ka tigulangon nakitang tao mamatay ang gid. So kung gusto sa iyahang kung gusto sa taga-Bohol nga himuon sa santos tungod sa iyang mga buhat nga kanang naasud sa buhat nga ngayan nga isantos muna ang mga tao sa Bohol labi na tong na-under sa iyahang parokya sa diocese mo submit na sila dito og kanang mga report about ni Father Darwin mga kaagi istorya tanan-tanan mga files mo na mintag mahala jud kay ning kuno magsantos ano kwarta gasto jud na kay paggama palas papel pagadtos Vatican di na imong babaklay nimo
pag-abot ito, basahon na sa kanang causes of sins, congregation, kung ang imuhang ginabuhi pasado sa kanang gitawag nato nga pagkabalaan mo nang tawgon ka og servant of God. Pero kung naa kay bikil gamay ay namatay to kay napusilan nga naman nangawat og manok awa di causes of oy may tabo ni mo ng servant of God ka kay nangawat mo digig manok. So dito na dayon na pag servant of God ka padayon ng dugay pa na moment kay imbestigahan pa ka na daghan pa ng pangayon nito magulat pa na sila na ba kay milagrong nahimo nga ni intercede ka dito tinuod kang nalangit kay munang daghan ka na sila tao imbestigahan ana ikaw Brad nganong kaingon man kang gimilagruhan ka hikap ra kos lubong ni Father Darwin na ulian mag-ako ang hubag slubot nga na ba so imbestigahan wala igatambal ako ani wa ko kuan ana then or na ako'y sakit Brad na ulian man nga muyo ko ni kuan so mo nang diha makita na to nga mi-intercede jud ka dito sa Ginoo na akay connection sa Ginoo so nara jud ka sa langit mo na nga i-canonize na kang himuon kay Santos ana na siya. Ano? Na igsoon, no? Atong klaroon igsoon ha. Klaro kayo igsoon sa atong gibasa no nga dili ang iglesia maghatag og authorize para mahimo ang katawhan nga santo. Bakak nga pagtulunan igsoon, no? Atong gibasa ito, daghan gito nga verse igsoon. Syaro wala mo nasabtan igsoon. Karon dili ta igsoon sa ikapito. Sumala si ikapito igsoon ang nga pangutana nag-ingon nga gasto daw kaayo, no? Gasto daw kaayo ang pagdihog sa pagkabalaan, no? Daghan kay proseso daw. Sumala sa atong higala. Daghan kaayo gasto kaayo. Pero atong gibasa gay na igsoon, wala gyud bisag piso nga gasto igsoon tungod sa gugma sa Ginoo, no? Unsa pa? Gito aduna daw pag-imbestiga sa usa ka tawo didto sa iglesia. Imbestigahan daw ang usa ka tawo dito sa iglesia, no? Pero sa tong ibasa kay na wala gyud, walay imbestigahan dito tungod si Kristo ang Dios mutawag sa imo igsoon pag mo dawat kasayang pagtawag sa imo igsoon magpagamit ka. So walay gasto, walay investigasyon igsoon, no? Mo na tinuod nga pagtulunan nga mabasa sa Biblia. So bakak lang mga pagtulunan igsoon nga sama ni ana igsoon. Ikasyam ta igsoon, ingon dra nag-ingon dra ug ang tanan mga balaan atuan na daw sa langit. O mo na iyang tubag ina, no? Mo na iyang saysay ina. Ang tanang balaan daw nga nangamatay tuan na sa langit. Ug imong tan-awon sa Biblia igsoon, no? Wala pagyoy mga balaan nga nangamatay nga niadto sa langit gawas sa katong nabanhaw nga iyang gitagaan espesyal, no? Nga pagkabanhaw kato uban dito sa langit. Pero sa uban igsoon nga mga apostoles o ang uban nga balaan nga namatay sa yuta, naa pag sa yuta igsoon, no? Ayaw magtuon ang mga bakak na pagtulunan. Okay. Bro, akong iklaro si mo bro ba ikaw mismo si mong kagalingon. Unsay may tan-aw nimo si mong kagalingon? Balaan ka dili? Dili. Sa imo nga kabahin bro, santo ka o balaan ka dili? Okay, mahimo kong santo bro og kanang wa na ko'y sala nga napa man ta sa kalibutan makasala pa man ta so dili pa ko santo dili pa ko balaan dili pa ko santo dili pa ko balaan dili pa ko santo dili pa ko balaan. Ano Nangutan na po siya na santos na ba ka? Tubag ni igsoon wala pagido siya nabalaan o na santos. Atong basahon igsoon kung unsa ang gisgutan may tungod sa mga tao nga wala pagyud na santos o wala pa nabalaan. Sumala diri asa 1 Timoteo 1:9. Ingon sa hingbaluan kini nga ang kasuguan wala buhata alang sa mga matarong kundili sa masupilon ug sa dili madumala sa dili Diosnon ug sa mga makasasala sa mga dili balaan
ug sa mga dili espirituhanon, sa mga mamumuno sa mga amahan, ug mamumuno sa mga inahan, sa mga mamumuno sa tawo. Inana kadaotan diay igsoon ang mga tao nga dili pa balaan. Klaro kayo igsoon, no? Unsa pa gyud igsoon atong tanawon di sa ikaduha. 2 Timoteo 3:2. Kay ang mga tao magapahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, andakan, palabi-labihon, mapasipad-on anon, masukihon, sa mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili balaan. Maoning kinaiya igsuon dahil sa wala pa na balaan. Bantayan natin igsuon, kabalo na tayo igsuon. So last Kay matagat ng tagsala, mabalaan lang ta kung kining magtinarong taning kalibutana. Magtinarong taning kalibutana. Magtinarong taning kalibutana. Magtinarong taning kalibutana. igsoon, sumala siyang saysay sa last nga pangutana. Sumala siyang saysay nga diin ang tao daw masantos kung magmatarong. Unsa day ang iyang pagkakinabuhi niya karon dili di matarong, no? Kadasig masantos ra ko kung magmatarong. Unsa day ang kinabuhi ni di ay dili di siya matarong. So accept niya nga dautan siya. Klaro kay igsoon, adunay mga bakak nga mga pagtulunan. Ato nang gibasa igsoon, hayop nasabtan ninyo og usbon ako igsoon. Ayaw mo kasuko tungod kay mao ni ang tinuod. Kung nagtuo sila igsoon nga adunay balaan nga pagkaon, balaan nga halal, balaan nga puloy-anan, balaan nga espiritu, balaan nga pulong, o balaan nga mga tao, gani nagtuo pa gani sila nga adunay balaan nga tubig. Di ba? So dapat mutuog yun sila nga karon gibalaan na sila pinaagi sa gugma sa Dios. God bless. Bye-bye.